Moabot sa unom ka mga negosyo sa Mandaue City ang naisyuhan og cease and desist order sulod lang ning simanaha. Giawhag sa syudad ang mga nagnegosyo nga mutuman lang yud sa mga lagda sa dakbayan. Ang report ni Nico Sereno. Usa lang kini sa mga negosyo sa Mandaue City nga gipasirad-an una sa City Hall. Pipila ka adlaw ang milabay, giplastada sa mga personnel ang cease and desist order tungod sa violation. Una niini, duna kunoy reklamo kabahin sa zoning o lokasyon sa negosyo. We had no choice but to advise the owner to cease and desist the operations until makakuha sila. So, usa ni siyang aspeto wherein Mandaue is very strict in implement or enforcing our land use plans. Matod sa Business Permit and Licensing Office o BPLO sa Mandaue City, karong simanaha lang moabot na sa unom ka mga negosyo ang naisyuhan nila og cease and desist order tungod sa lain-laing violation. Apan sagad tungod sa kuwang sa papeles ug bayad. Karon nga season kan nga tuig daghan mi og nadawat pod nga mga complaints. Maybe ang community mismo are very vigilant to report to us nga if nabayad permit or wala. We also ensure nga ma-implement po nato ang balaod reasonably and with due process. Awhag sa BPLO sa tanan nga mga nagnegosyo, mutuman sa tanan nga mga lagda ug mubayad og husto para dili sila makasugat og problema. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.